Unsay timailhan nga gawag-uwag ang imong uyab sa lain? Cold. Cold na kayo. Karon ba cold ba sa dili? Sit pa kayo. Ilan mo ka months? Tukaron. Mag 2 months? Ay, so mansari ninyo karon. Yee! Sana all. Happy mansari sa inyong duwa day tuod ha. Magbulag ra Japon mo. Eh, ako inyong lingkod, Mayor Dodong anatas sa Balingasag para mag-interview sa mga tao. Kinsay mas bakakon, ang babae o lalaki? So, try na to, makitag bakakon karong adlaw. Okay, ana kay pangutan na sa imo ha. Unsa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imuhang sa imuhang ex? Kuan. Diti kabiyaan. Di ta kabiyaan. Pero gibiyaan ka? Oh. Oh. Pero okay lang ka na may mas better nga gipuli. Yes. Yee, gat. Ngano nakabalo ka nga na makak siya? Kagibiya man siya. Kanibiya siya. Unsa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imuhang ex? Gigugmate ka. Pero Wala. Nga naman, aha naman dahil sa karon, aha naman. Wala forever. Anong nakabalo ka nga na makak siya? Iya mang nabuhat. Ayang gibuhat. Ikaw ba na makak na ba kasi sa kadula pa? Oh. Sayra. Tahay. So ga pa makak gyapon. No. Sayra gani. Oh, scale 1 to 10 unsa ka honest sa imong ex? 8 para dili ka. 8 para dili halata no. Kay baka konjug ka. Unsa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imong ex? Kuan. I love you. I love you pero Bakak siya. bakak siya. Aha di siya karon. Wala na kay ex naman. Gibiyaan ka. Ko ina. Wow, maninood. Ay sorry. Ano nimo nganong gibiyaan kaya ka? Ambot. Basta hindi ka kabalo mo dala. Wow, Sa relasyon. Ambot. Oo. Pero kabalo jud ka mo dala. Sa relasyon ha. Basta si kagunaw na ba? Siguro tanan tao siguro nga na. Basta kabalo tanan mo dala. Sa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imong ex? Kami hangtod sa hangtod. Pero Hangtod karon wala na ako siya nakita. ngano kaya? Wala ko kabalo basin Basin dili ka kabalo mo dala. Sa relasyon. Ay hawiri kay manghihi. ay sorry. Oh, pag pag manghihi niya, basa jud ka. Kung dili ko kabalo mo dala sa among relasyon nganong nihilak man siya. Nihilak siya. Yes. Basin na puling lang. Wala po siya na puling. Nasakitan gid siya. Ako man gud ang gibuhi. Oh. Oy. Gwapa kay gatin no. Go kay ko diri nga Oh, straight gwapa ra. kay sa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imong ex. Wala ko ex. Wala kay ex. Ha? Wala ko uyab. Wala kay uyab? Oh, yes. Gaba. Hala, paras. Pinaka the best nga bakak sa mga mag-uyab. Ambot to balo. Di ka ka-relate. Di ko karit kay wala pa ko sukad na. Kay wala pa ka Wala pa ko sukad na kauyab. hotdog. Ha? Joke lang. Sa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imong ex. Wala ko ka-experience og uyab. Wala pa kayo. Yes. So wala kay uyab Since karon. birth, wala. Wala kay uyab? Wala. Gaba. Man nimo gi-try. Kadlok manggod ko dahil Kadlok ka. nana ko nahigugman pero Igat. kuan. Ha? Wala ko niya Gi-friend zone ka. wala man sad siya na side nga. Nga. Kuan until now she's my only one. Oy! And Igatan gyud ay katay. sure lang dili manggod ka nang siya manggod akong gipangita nga lalaki nga dili na ako siya malimtan. Paano Sure pag lang. paano pag kanang lalaking imo nagustuhan mahimong bayot? Ha? Magmadri na lang ko. Magmadri na lang ka. Unsay common nga bakak sa mga babae? Kanang okay rami. Okay ra ka maski dili. Like what? Kanang mga tanan sila about kung nabay problema ana. Example, uy, okay ra ka? Okay ra. Okay ra kayo. Dapat mga yan. Scale 1 to 10, unsa ka ka-honest sa imong uyab karon? Scale 1 to 10 ha. Unsa ka honest saya ha? 10. 10 gyud. Yee! So never pa ka na makaksaya ha. Oh. Yeah. We, dahil gibawi. So na makakiday ka. 9. So na 1%. Oh. Unsa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imong ex? Wa mo koy ex. Wala kay ex? Wala koy ex. Wala kay ex? Wala. Luya ni mo oy. Pero na ba kay uyab karon wala? Naa. Naa. Ama ni mo uyab. Nasa ang balay. Ano silang balay? Dugay-dugay na mo ana. Kailan na mo ka? 2 months. Magbulag ra Japon mo ana kay. Kabalo man ko. Peter man ko. Sumusugot di ka magbulag mo. Dili. Pero nganong nga makakabalo ka? Ay kanang kabalo man ko nga walay forever. Walay forever. Pero na together. Igat. Si Timelan nga gawag-wag imong uyab sa layon.
Kanang kawalaan na siya kanang gana magparty. Wala sa gana. Dili na siya makipagtsula sa imo mga nana. Nakatsula na ba kaso ka dala pa? Wala po. Wala pa. Gusto ka sa mga cameraman dili. Pwede. Dili. Dili pero gusto di ay. Member gyapon ni sa katol ba? Common nga bakak sa mga ano, sa mga babae. Siguro ka nang on the way. On the way. Mm-mm. Pero nagligo pa. On the way to ligo dito di ay. Scale 1 to 10 unsa ka ka-honest sa imong ex? Ay na ba kayab karon wala? Wala. Wala kayo yab? Gaba. Ay ano, scale 1 to 10 unsa ka ka-honest sa imong ex before? Scale 1 to 10. 9 to 10. 9 to 10. 10. 9 over 10. 9 over 10. So pila tanan? 19. 9 na. sorry. So 9. Nganong 9 man? 9. Kay Kay... 1% nga ano jud. Oo. Nga dili kay honest. Okay, at least honest ka, di ba? Yes. Sa ang pinaka the best nga bakak nga gisulti sa imong ex. Dili lagi ta kabiyaan. Pero Gibiyaan na rin. gibiyaan ka. Basta hindi ka kabalo mo dala. Kabalo ba ka dili? Dili. Hindi ka kabalo mo dala. Kaya man sa imong height. Nga di ka kabalo mo dala. Bas. Unsay common nga bakak sa mga ano, sa mga babae? No for the others pero para sa ako, Oo. wala ko'y uyab. Baka na ba kayo yab wala? Wala. Wala. Gaba. Wala. Scale 1 to 10 unsa ka ka-honest sa imong ex? Ay na ba kayo yab karon wala? Wala. Wala kayo yab? Mm. Gaba. Pero ang scale 1 to 10 unsa ka ka-honest sa imong ex before? 7? 7 nga honest. So na 3% nga bakakon ka. No. Laro man sad sa imong naong. Scale 1 to 10 unsa ka ka-honest sa imong ex? 9. 9. Ang 1 aha man ipadulong ang 1. Chat. Chat kay katol gyapon ka. Dili pod. Dili ka katol. For friends naman. Lights lang. Yeah. Dili gyud. Dili gyud. Dili gyud. Ano ta, loyal and faithful. Yes, I'm loyal and faithful. Okay. Timalan nimo sa lalaki nga gawag-wag na salain. Kuan ka nang... Siguro ka nang... Dili siya magpahilabot sa iyang phone. Pailabot sa iyahang Phone! na phone. Sorry. Abi na ko. Ako pailabot jud ko perminti. Okay. Kalo. Sorry. Okay. Dili pa pailabot sa phone. Mm-mm. Unsa pa jud? Kuan, like, murag feeling din mo na siya ginatago and all. Kasi lagi ginatago. Unsa pa jud? Ginatago. Mura. Sa mga babae, Kuan, siguro pag same naman siguro. same ra gyapon. Unsa man pag-booking sa mga lalaki nga na makak sila sa imuha? Kuan kanang okoyon. Mukuyog. Okoyon. Ha? Okoyon. Okoyod. Abi na ko mukuyog. Diyos ko, bungol na si Mayor. So, okoyod nimo sila. Ito may ilhan nimo nga gawag-wag ang imong uyab sa lain. Sig kuan, char. Sige, char. Saan nga char? Istorya sa kuan. Oh. Kung tibalin mo nga gawag-wag na sa lain nga, dili na ikaw yung giwag-wagan. Paduding. Sige na, paduding sa uban. Yes. Basta hindi ka kabalo mo dala. Yucks. Sa relasyon. Basta si una-una ba? Ha? Pero kabalo ka mo dala. Kabalo. Sa relasyon. Of course. Taon pag-booking sa mga lalaki nga gapamakak. Kuan, imo siyang makita sa istoryahan. Kanang Sa istoryahan? Oo, kanang dili Pero dili siya ka- pero dili direct ka- to the point. Ha? Kanang kuan siya kanang Ha? I love you. joke lang. Scale 1 to 10 unsa ka ka-honest sa imong uyab? 10. 10 yun ka. So honest ka saya ha. Oo. Never pa ka na makaksaya ha. So honest yun ka. Scale 1 to 10 unsa ka ka-honest? Oo, kabalo. So dili ka bakakon. Or bakakon gyapon. Baka ako niya. Bakakon gyapon ka? Oo. Klaro man sa naong. Ala, para sige ka ko. Or say mas bakakon para sa imuha, ang babae or lalaki? Ang lalaki. Ngano lalaki man? Eh, bakakon gyud me. Uy dili tanan uy. Depende. Depende. May uban, ako babae ko mo-admit gyapon ko nga. Namakak ka. Yes. Klaro man sa naong. Kinsay mas bakakon para sa imuha, ang babae or lalaki? Lalaki, syempre, babae Lalaki. ko. So naka-issue sa mua. Wala sad. Dili siguro tanan. Dili dyan. Tanan. Dyan Pero lang lalaki ka. jud. Anong lalaki man? Kay babae man ko. Kay babae ka. Kay babae jud ka. Oh, wow. Sorry. Abin ako babae. Kalo. Kinsay mas pinaka-greatest nga bakakon, ang babae or lalaki? Lalaki. Nganong lalaki man? Ang mga lalaki man good kay. So kami ha, naka-issue sa mua. Naka-problema sa mua. Unsa man istoryahan na gunaton ni Dili man istoryahan. good. Kanang mapili ay Mapili. kasagara mga lalaki karon mga kuan sila. Mga Palusot. palusot. Oo. Nay nga Uy, ganahan ko anong palusot. higugmaon ti ka pero na siya gigugma nga lain. Oh. Experience ni mo no.
based my experience. So nasakitan na giday ka. Oo. Siya ra man gud akong gigugma. Pero nakasulti sa imo ha. Sa Wala siya igugba nimo.